Hi, welcome sa akong channel. Karon ipakita na ko sa inyo ang mga tanom diri sa among likod sa balay. Hey guys, karon ipakita na nako sa inyo ang among tanom diri sa likod sa balay. Naami pomegranate. Hapit na ni siya mahinog. Siguro mga October or November, pero karon dili pa siya pwede kaon kay dili pa man ka siya pula. Mudako pa siya sa mot. Tapos karon ka siya bunga, guys. Diyos ko. Grabe kayo. First time na kumukha na ni, guys. Bisaya biyata. Tapos pakita na kong uban mga tanom diri persimmon pero hilaw pa siya. Unya pa daw niyo Chinese persimmon mo ni siya. Dagan ka siya bunga. Gusto na pag kumukhaon na. Mo na siya bunga, grabe kadaghan, guys. Oh, thank you siya. Di pa ka siya, kailangan mo yellow pa siya. Karon kay green pa mong good siya, dili siya pwede kaunon pa. Naapod mi tanom na olive tree. Olive tree, lami kani siya, pwede siya. Mo na siya himo na olive oil. Kaso dili pa siya pwede kwaon kay ano pa, hilaw pa, green pa. Padakan pa siya. Kailangan mo dako pa yung bunga. Kini inani pwede na siya, kini hilaw-hilaw pa dili pa na siya pwede kwaon. Mo na siya ang olive tree, guys. Dako kasi na kahoy pero mo siya himo og olive oil, guys. Kini na olive tree. Tapos na may tanom na lemon. Dako na siya punuan, oh. Oh. Dili pa siya pwede dako kay na lemon, Diyos ko. Oh, lemon mo din ha. Grabe kadaghan. Oh, lemon. Grabe na lemon. Tapos na may isa lain na lime. Lime na siya na lemon. Lime na siya. Di na siya lemon. Na may orange. Orange na siya, guys. Pero pila. Gumer kay unod, oh. Gumer ka siya unod. Gumer ka siya unod. Muna siya ang lemon tree. Madako pagikin siya na lemon. Pa siya pwede kwaon. Siguro kini pwede yan ni siya kwaon. Oh. Hapit naman ni siya. Kailangan yellow pa kayo. So, doon pa kayo mga green na mga lemon. For watching sa akong channel, please subscribe my channel. Thank you.